Hello na lang sa tanan. Kamulo pa o discuss sa sulod. Pero nagtakas lang mi kay kanang gikapoy kaayo ko kay kaning wala ko nakatulog gabi kay saba kaayo. So naglakaw mi karon gigigutom kay ko tapos gidesnorya pa jud ko. That's all. Thank you. Ato sang lilion na ang mga tao. Tuara ang mga tao nga naminaw sa wali. Sarang. Naglinya na mi diri sa boost kay mangayo mi og vitamins or bisag unsa nga makatabang sa medical condition karon. Sarap. Nami diri sa Binyahan sa FBC. Mo ni siya ang view. Sara kaayo no. Sara. Masakyanan dat ko. Padulong na tong FBC. Ang FBC to para to na pikas. To na to pikas bukid.